Ania ang mga nagunang panghitabo o kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. Ipaubos ni Gobernador Gwen Garcia ug GCQ ang tanang mga kalungsuran ug mga dakbayan ubos sa lalawigan sa Sugbo. Apil na kadtong nadeklara ubos sa MECQ ni anhing miagi. Bot ipasabot ni ini, makaabli na usab ang mga tourism destinations sa pipila ka mga lungsod. Ania ang taho ni Sheila Gravines. Sugod karong adlaw, Setyembre 8, abli na usab og balik ang mga establishmento o outdoor tourism activities nga kanhigidid-an. Ubos sa bag-ong executive order ni Gobernador Gwen Garcia nga nagtakda sa mga lagda og protocols ubos sa general community quarantine. Ang tanang mga establishmento makaabli na apan kutob lang sa 50% nga on-site capacity. Ang restaurants ug ubang dine-in establishments gitugutan na usab maka-operate hangtod sa 50% sa dine-in capacity, samtang 100% ang gitugutan sa alfresco dining o ang pagkaon sa gawas sa restaurant. Apan ubos usab sa Executive Order No. 41, gitugyan ni Garcia ngadto sa mga mayor sa local government units kun LGUs ang paghukom kung ila kining paubsan pa nga kapasidad depende sa kahimtang sa ilang LGU. Apil sa gitugutan nga makaabli og balik ang mga spa, salons, parlors ug ubang personal establishments hangtod sa 50% nga kapasidad. Apan kinahanglan adunay igong ventilation nga adunay air purifier with HEPA filter ug ionizer. Kinahanglan magamit usab og personal air purifiers ug magsulob og face mask sa tanang higayon ang ilang mga trabahante. Makaabli na usab og balik ang tourist attractions o tourism-related activities sama sa whale shark watching. Apan kinahanglan sila mutuman sa mga lagda og protocols nga gimando ubos sa Executive Order No. 20-A nga gilwatan ni Garcia sa miaging tuig og Executive Order No. 13 nga iyang gi-issue karong tuiga. Right now, I am declaring, and under this EO, the entire province under GCQ. If the need arises, we may, as what we have done in the past month, declare some LGUs, if needed, under MECQ. Gitugot na usab ang non-contact sports sama sa jogging, biking, pagduwag golf, tennis, badminton, range shooting, diving, skateboarding ug equestrian. Ang maong mga establishmento kinahanglan adunay Certificate of Compliance nga gi-issue sa Kapitolyo pinaagi sa Provincial Tourism Office. Kadtong masakpang nag-operate nga wala ang maong certificate, pasiradan. Gitugot usab ang religious gatherings hangtod sa 50% basta way pagsupak ang local government unit diin kini ipahigayon. Samtang katong mga establishmento alang sa kalingawan sama sa karaoke bars, concert halls, bars, sinihan, internetan, bilyaran, amusement arcades ug ubang susamang kalingawan gidid-an pa nga makaabli. Apil na usab nga gidili mao ang mga casino, lumba sa kabayo, sabong o tigbakay, lottery shops, ingon man ang outdoor contact sports. Matod ni Garcia, bisan pa man sa iyang kamanduan nga ipaubos og GCQ ang tanang local government units, apil na ang 12 nga kanhi gipaubos sa Modified Enhanced Community Quarantine kun MECQ with heightened restrictions. Mahimo usab makapatuman og granular lockdown ang mga mayor apan pinasubay sa memorandum sa National Task Force Against COVID-19 nga nagmando sa operational guidelines. Our mayors, our governors were elected by the people, trusted by the people to look after their lives and livelihoods. Can we give our chief executives that courtesy now, that respect, and that faith in being able to craft policies that will actually answer the needs of their respective LGUs? Wa gyapoy border control sa tibok isla sa Sugbo apan kinahanglan gyapon mo presentar og negative result sa RT-PCR og rapid antigen test ang mga tawo nga mosud sa probinsya sa Sugbo nga gikan sa laing lalawigan. Alang sa public transportation, ang mga publikong sakyanan nga dili di aircon og kadtong mga di aircon nga abli kanunay ang mga bintana ang gitugutan nga makabiyahe sa lalawigan sa Sugbo. Kinahanglan gyapon magsulob ang mga driver og mga konduktor og face masks og air purifiers sa tanang higayon ug mutuman sa mga lagda nga gimando ubos sa EO35 og EO35-B. Nabalik usab sa alas 11 sa gabii hangtod sa alas 4 sa kadlawon sa sunod adlaw ang curfew sa tibuok probinsya. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo.